adlaw sa tanang mga katagilungsod. Ilabi na jud sa mga nagsunod og magtatanaw. Dinhi sa kabustang pahina nga maghatod sa mga istorya, sugilanon kaagi. Impormasyon, inspirasyon ug panimpalad. Dinhi lang sa Balamban Times YouTube channel. Gahapon, karon ug mapuhon. Apan sa dili pa natusugdan ang istorya ug kaagi karon. Kung bago ka pa lang sa channel, pwede kang mo-like, share ug subscribe para sa sunod pa natong mga istorya o yung sugilanon. Balang-balang, balangbang, bangbang. Hantod na himong Balamban. Dili ka taga Balamban. Kung wala ka na sayod nini. Ang Balamban gitawag usab nga ang harang lungsod sa luyong dagat. Kansang nahimutang sa kasatpang bahin. Ug luyo sa dakbayan sa Sugbo. Diin sa hayag nga adlaw, masudong ang nabantog nga mount. Kanlaon sa ila sa Negros. Adunay panulbihon. Kung ang tao nagpuyo sa usa ka lugar, apan dili makasabot sa iyang pinulungan. Ug wala kahibalo sa iyang kaagi, nahisama ra kini sa usa ka ignorante sa iyang kaugalingon nga lasang. Tara na, balikon ta ang kaagi sa atong lungsod sa Balamban. Ang balang-balang mao ang pagsumpay-sumpay sa duha ka mga bukton aron makaporma og kalingkuran sa pamaagi nga makalabang sa bulok sa tubig. Mga piratang Moros ang unang misakop sa Balamban nga mikawat og mipahimulo sa lugar. Hinungdan sa pagdago sa mga lumad nga mao ang bida sa atong istorya ngadto sa mga hilit nga dapit. Kini mao'y nakapadismaya sa unang pagdaak sa mga mananakop nga Kastila sa kadagatan sa Sitio Bangbang, Barangay Nangka. Sa paglibot-libot sa mga Kastila, nahiabot kini sa sapa, diin nahimamat ang mga lumad nga namasol. Natingala ang mga Kastila, sanglit wala man lang gibati o kahadlok ang atong mga bida. Kini tungod sa paspas nga paglupad sa chismis. Sa ilang pagsakop sa Barangay Cebu o Cebu, pinaagi sa sinyas, nasabtan sa atong mga bida nga but mo labang ang Kastila sa sapa. Agit pagrespeto o kamahigalaon, dali kini miporma sa balang-balang. Sa pagpangutana sa ngalan sa lugar. Sa mga Kastila, inosenteng mitubag ang atong bida. Balang-balang. Sa pagtuo, nga namutana kini sa matang sa transportasyon. Ug basinini nga istorya, itawag ang lugar ug balang-balang. Dayon sa pagkabalangbang og ang atong mga bida. Wala usab magpaulahi ug mitawag usab nini nga bangbang. Kini nga teorya gipahimug-atan nga ang Sitio Bangbang Barangay Nangka mawang unang luna sa karaang sibilisasyon nga natupod usa gatos ka tuig kabin ang milabay. Kini nga teorya gisuportahan sa mga tibig o salin sa mga nakautan. Sama sa mga bato nga tinuyong hinimo sa pagmugna ug balay nga bato. Pero dakong katalagman ug baha ang mibanlas nga mimugna ug dakong kadaot. Hinungdan sa pagbalhin sa sentro sa sibilisasyon. Sa nahimutangan na niinihandod ron. Sa pag-ambak sa mga katuigan, iusap sa mga Kastila ang ngalan nga to sa Balamban. Sa rason nga dalira nga malitok. Sa pagpanukidoki, ning inyong kabusngatag sulat, wala gayud kitay nakuhang kasaligang tinubdan sa pagsugod sa atong lungsod sa Balamban. Kundi ang naisulat lang, ninianhing noy muling kabaho. Kini tungod sa kadaot sa mga sinulat nga kaagi. Gumikan sa World War II. Ugtong mga buhing saksi na lang ang atong gibasihan sa pagbanabana sa dili mo ubos sa 1878. Ang pagkalungsod sa Balamban. Sumala sa panulat. La Eration La Parroquia del Pueblo de Asturias nga sa pagkakaron, anaa sa Philippines Archives Division, Bureau of Records and Management. Ang Balamban na hisgutan nini nga lungsod na sa tuig 1881. Kauban sa Asturias o Tuburan. Sa panahon sa mga Kastila, una kining gidumala ni Ciriaco Gutierrez o Kapitan del Pueblo. Spanish National. Gisundan ni Emilio Lopez. Spanish National. At tangi usab ang kaagi sa mga midumala isip mayor sa lungsod sa Balamban. Gikan sa tuig 1896 ngadto sa 2022. Sa sunod pa natong mga videos. Ug ning pagsulat ug pagpadikta sa YouTube. Kumusta na ang mga Balambanganon o Balambanyos? At
Nangiusap kung unsa gayud ang sangon o tawag sa mga lumulubyo sa Balamban. Next video soon. Kumusta nakaha ang balang-balang? Ang unang luna sa sibilisasyon. Sa atong pagbalik ugta, atong nakita og nahuna-huna kung mabugnan pa bakaha. Ang mga bangis nga mga balod. Nga mihampak sa iyang lapyahan. Ug inanay nang mitabon. Sa lona kung diin kita nagsugod. Ugtong kining pagpati. O pag-upload na lang sa Balamban Times YouTube channel. Nga naghatag sa bagong kinabuhi sa kaagi sa usa ka lugar nga sa makausa ka higayon. Gitawag og balang-balang. Balangbang. Bangbang. Nga to sa pagkabalamban. Ang mapaambit nga to sa mga bagong tubo o henerasyon. Ang kaagi nga inanay ng gikalimtan sa moderno tang panahon. Ug kay nakabot ka dinhing dapita, hinaot nga aduna kay nakuha nga mga istorya, kaagi, impormasyon, inspirasyon, pagpanimpalad sa Balamban Time, gahapon, karon ug mapuhon. Please support me and my channel. Please subscribe and follow. Daghang salamat.